Nagdegatibo sa kagaw nga E. coli ang mga water samples nga nakuha sa Lapu-Lapu City Health Office sa deep well sa Sitio Poso, Barangay Mactan nga gituho ang hinungdan sa sinating pagsuka kalibang sa mga residente sa dapit sa Milabay Simana. Ani ang report. Sa tulo ka higayon nga mikuha og water samples ang mga sanitary inspectors sa Lapu-Lapu City Health Office sa deep well sa Sitio Poso, Barangay Mactan, pulos kini nagnegatibo sa kagaw nga E. coli. Kini ang gipahibaw ni Dr. Agnes Cecil Realiza, Lapu-Lapu City Health Officer. Apan mato ni Dr. Realiza, daw nakahibaw na ang tag-iya sa deep well sa standard operating procedure nga ipatuman sa taga City Health Office sa mga dapit nga may gikatahong kaso sa suka kalibang kay gibutangan gilayon og chlorine ang deep well nga gituho ang hinungdan sa balatian sa mga mulupyo sa dapit. Before mi nagsampling, ilan na din gibutangan og chlorine. Gibutangan na nila og chlorine mo nang pagka Thursday, pag sample na mo negative gyud. Okay. Ilan na din nabutang mo nang nag-report akong SI nga pagkuha na itong water sampling na nimaho ko ng chlorine. Oktubre 12, nagsugod ang pagsuka kalibang sa moabot 25 ka mga residente sa dapit ug pagka Oktubre 17, mikuha og water samples ang mga sanitary inspectors sa City Health Office. Ang caretaker sa naasoing deep well nga nahinabi sa mga sakop sa media ni adtong higayuna, miangkon nga may chlorinator kini kaniadto apan ilang temporaryong gikuha kay gibalhin sa lain nilang deep well. Kampante na may at least na ang chlorinator gibutang gyud nila kay nangutana man mi ato nga ngano ning ani ni nahitabo kay ang ilang chlorine nakuno sa chlorinator dayon kanang naguba. So moto tingaling kana moy cause ato nga kalibang. Hinuon mato ni Dr. Realiza, gipailisa naman sa tag-iya sa deep well ang karaan nilang tangke ug gilisa na usab og bag-o ang mga sinumpayan nga mga tubo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.